Maayong buntag mga kapaglaom. Alang sa atong morning devotional karon nakabuntagon, ang uluhan usa ka patukuranan alang sa pagtinabangay part 1. Ang teksto makita sa Juan 10:16 nga nag-ingon, "Ako adunay ubang mga karnero nga dili sakop niining torila. Kinahanglan pagamanduan ko usab sila, ug sila magapatalinghog sa akong tingog." Uban sa ilang paghubad pag-usab bahin sa shut door ug sa pagkagunob sa Babylonia, nagmugna si James ug Ellen White og usa ka teolohikal nga patukuranan alang sa Adventismo nga pagtinabangay sa ubang Kristohanong mga pundok. Kana nga pakigkumbuya na himo nga nagatubo sa dugang nga usa ka isyu sa pagkaamgo sa mga Seventh-day Adventist nga ang ikaduhang pag-anhi dili pa kaayo haduol ingon sa ilang una nga gipaabot. Apan pakig-uban-uban sa mga tagagawas, magdala sa kaugalingong mga kabugat ngadto sa denominasyon nga magabahin sa Adventista nga panghuna-huna ngadto sa mga kasagaran o istrikto nga mga posisyon. Ang mga kasagaran moabot sa pagrapig sa pagtinabangay nga wala mo kompromiso sa teologikal o pamatasan nga kadungganan sa kalihukan. Samtang ang mga strikto maglisod sa pagbuhat uban sa bisan unsa nga pundok nga wala magtan-aw sa mga butang sama sa ilang pagtan-aw. Usa ka example nga kahimtang mao ang relasyon sa Adventismo ngadto sa Women's Temperance Union. Ang kalihukan makita ang adunay mga maayo nga ideya pananggitan sa kamatuoran. Gani, nagtudlo kini sa pagpugong sa kaugalingong usa ka topiko nga kaabay sa Adventismo nga mga pagtagad. Ang resulta mao nga sayo ni adtong 1877 ang mga Adventista nagsugod sa pakighiusa sa ilang pagpaningkamot sa WCTU. Ang WCTU daw maanindot sila nga Kristohanong mga babayi. Apan sa 1887 daw ila nga nalapukan ang katubigan pinaagi sa paghiuyon sa National Reform Association sa ilang tumong sa pagmugna og nasyonal nga pamalaod alang sa pagkabalaan sa Domingo. Niana nga tuiga gidugang sa WCTU ang pagsaulog sa usa ka ipapahulay nga Domingo ngadto sa kaugalingong buhatan sa organisasyon niini. Pagkasunod tuig, nagsuporta kini sa National Sunday Bill nga ginumalahan ni Senador Blair. Kana nga mga lakang sa pakigkatinuod naghimo sa WCTU ingon nga kini paspas nga nagalihok padulong sa usa ka himpit nga nagaugmad nga Babylonia sa mga mata sa ubang mga Adventista. Samtang nagbaton sa kamatuoran sa pagpugong sa kaugalingon, kini sa mga panahon nagsuporta sa sayop nga bahin sa igpapahulay nga issue. Nakaingon ang ubang mga Adventista nga kung dili ka na kalibog o Babylonia, unsa man day na? Kana nga mga kalambuan, nakahatag og mga kabalaka sa mga Adventista sa tibuok katuigang 1890. Mao kadto ang mga kamatuoran sa kahimtang. Ang buhaton karon pakisulti sa uban o hunahunaa ang husto nga pagtagad ug paagi sa pagliho sa mao nga kahimtang. Ngano nga naghimo ka man ni ana nga mga pagpili? Unsa ang mga prinsipyo nga nagpailalom sa imong desisyon? Sa unsa nga paagi kini nga mga isyu makatandog kung unsa ang kahulugan sa pagkakristohanong Adventista sa kalibutan karon. Magampo ta mga kapaglaom. Dios nga balaan, kami nagpasalamat diha kanimo sa lahi na pod nga maanindot nga adlaw nga imong gihatag kanamo. Salamat Ginoo sa imong pahimangno karon nga kabuntagon. Na daw naay mga panahon sa among kinabuhi nga maabdan kami og kalibog tungod sa among pakigdait sa mga tao ani nga kalibutan. Pero Ginoo, kami nagaampo na kung maabot man kana nga mga panahon, imong tinaawon ang among nauna o kasing-kasing sa amo ang purpose nganong naa ka nami ani nga kalibutan. Ang tumong sa pagministeryo sa uban. Tagai kami lamdag ug tabangi kami nga kami mahimong magmalahotayon ug malipayon samtang kami nagalatas ani nga dalan padulong Ginoo sa imong ikaduhang pagbati. Kining tanan among giampog ipasalamatan sa ngalan ni Jesus.